Pag-asa may pagawas o katinawan sa nanggawas karon sa social media mahitungod sa dili opisyal ug dili beripikadong kasayuran nga adunay duha ka mga super typhoon nga posibleng muigo sa Luzon ug Visayas sa buwan sa Nobyembre. Base sa Tropical Cyclone Threat Potential Forecast sa October 26, adunay posibilidad nga adunay maumol nga bagyo sa gawas sa Philippine Area of Responsibility karong simanaha hangtod sa November 2 ug aduna kini posibilidad nga mosulod sa nasod gikan sa November 3 ngadto sa November 9. Apan tungod kay ang maong forecast nasulod pa sa duha ka semana, nagpabiling dako ang tsansa nga mausab ang detalye niini depende sa direksyon sa bagyo. Intensity forecast ang ato lang gi-release kini track because pag naa pa man kini sa model sa numerical weather prediction models, wala pa talaga actual na cloud cluster or low pressure area makita sa satellite sa model pa ni. So once na makita na nato ang kanang mga LPA or cloud clusters o consensus na models na natay matawag maka-release natang mga official information. Sa pikas bahin, bisan pa man kung opisyal nang gideklarar sa Pag-asa ang pagsugod na sa amihan season. Apan dinhi sa Central Visayas, gipanglantawan nga masinati ang taas nga heat index karong adlaw sa mga minatay. Matud sa Pag-asa, posibleng moabot sa 39 ngadto sa 40 degrees Celsius ang heat index nga masinati, ilabi na sa udto ngadto sa hapon. Busa, mas maayong magdala og tubig mainom, payong o baka hakaw sa pagbisita ninyo mga kapuso sa mga sementeryo karong weekend. Apan ni pasidano sa bang Pag-asa nga taas gihapon ang tsansa nga masinati ang mga localized thunderstorms panahon sa hapon hangtod na sa gabi.